yung sabi namin magpapakasal, tapos yung sabi na magbubuntis, we spend 500,000 to get pregnant. Pero ang masakit doon, don't pick that because you're not a liar like you. Pinakakuha niya ho kayo pakasalan. Yes, sir. Tapos, sir, yung mga fruits na padala ko, dyan sa babae na yan napunta. Pangalawa, may Arabic food ako na galing sa Saudi Arabia. Even one piece of that. Dyan sa babae na yan nakita ko. Even the chocolate, everything, even my perfume. Pilipina ka rin. Magsasalita Alam mo, ako. Ako lahat ang masama! Ikaw ang mabuti! Ha? Sa lagay na yan, ikaw ang mabuti! Bigyan ng tubig si nanay. Alam mo sir, pwede ka makulong dito. Ako masama! Kaya po, dinala ko po. Huwag ka lang paliwanag! Ikaw ang mabuti! Ha? Ako ang masama! Ako ang masama! Tumahimik ka na lang sir. Ako nagluluto! A few moments later. Hey guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. Karon day guys, adlang Martis. Unja guys, alas 10 na sa gabi. Unja guys, ganina day guys. Ako naka-film ganina kay alam mong silingan, andar na po, sige na po sila patugtog. Unja, ganina day, naghimo day ko kanang putumaya. Kay ganahan mo dyan kong putumaya guys, mo na nga maghimo dyan kong ngani mga twice a month. Kay kada bito mag-crib ko og putumaya. So mo ni guys ang putumaya niya. Diya ang nahitabo guys ang putumaya ani sang gi-steam akong gibutang sa kanang yanira. Kay kuan wa na may dahon sa bakanting luti, dapat haman taning pusto ng dahon diya kay wa na may dahon matuhan na lamang gibutang sa yanira. Diya kuan day guys, wala day ko ka-upload nga nang magluto-luto ko kay matiming lagi nga ang silingan mugara pod. Sige pag patugtog. Diya karon kuan naman ko man ni hapon nagidahig daman ko kay gikapoy ko kay nag-request ko. Nakanahon na ako nga kuan mag-film ko kay wala po ko ka-film kay ganggi pang-upload des niagi. Puro na ito mga karaan na TikTok hanggi upload. Diya, mara po niyang kalingawan lagi dari guys. Kay arang mingawas ang trabahoan. Diya, mag-TikTok ra ko. Diya karon diya guys, manihapon ta. Mara na yung kanon, makaon ako ganang putumaya. Kay, ako ganahay mo. Hamot ka diyong luya guys. Makaon ko og putumaya. Lami. Dapat guys matuog naman ta ako. Diya. Ay namdum ko pa makoy panihapon. Diya. Napo ko imnon nga tambal. Kinahanglan mo kaon. Una. Diya. Wala man yung kanon ng putumaya. Hindi ako magsudan-sudan kaya kapuyan ako magkuan, kusnit. Among sudan isda, basa isda, gabi na kapuyan ako. Ngayon mukha na lang ko putumaya. Kalau adlaw day guys, ang kapuyan na guys. Nada po ko yung kantag ice cream guys. Okay na ba kani? Ice cream uguan. Putumaya ang gihalo. Kapoy ko kay ako yung na-assign sa pag-recruit sa pharmacy. Da.
Daghan ni kapoy ko. Kaya na pag man nag-request ko ang ko naghida-hida ko. Nga. Ang tanaw ko ganang mga vlog sa manghud nila Florami o Tere. Nga. Tamat gimingaw ko sa mga Hindi guys. Ang lingaw dari guys ko malingar ako mag-tiktok. Ganahan ko is ice cream guys, bakay ko avocado. Ganahan ko avocado flavor. One day guys, excited na ko kay June 1 na karon. Hindi. Hapit na ko muli tamo tuhon. Kara nang mingawa ka jud. Ano naman dyan giling-ulingaw ang kagalingon dari. Alas 10 na. Kaon pag ice cream. Okay naman siguro guys makaog ice cream. Gabi na. Mara to ang kaon guys. Ada ko makaugdaghan ng gabi. Mara to, kalahati lang. Kalahati lang sa Putumaya. Hindi karon mandani. Inom ko sa tambal. Hindi ka matug. Ganyan ko, blablabla. Kaya dihang giinim nga tambal guys, kuan. Kanang leksutan. Kanang pampakalmat siya kay sunod-sunod na guys nga. Sa isa kasi mana murag katulog ko magpanic attack. Diya, mukalit nga. Di ko kaginawa. Diya murag ko basta makainin ko gahan ng katapusan kay murag bungot ang daghan nga di masabot. Diya. Basta mo tukar na guys mo dagan ko mo gawas ko sa kwarto mga jo kog tabang. Natidig na kay nahadak lagi ko murag kog ang paminaw kay kog mamatay na ko basta maandaran ko ang panic attack. Murag maglisod ko ginawa. Bao guys di na tujuon mo kalitra. Diya. Hindi ko katug. Uminom ko ka ng leksutan. Kuan, makatug ko. Diya, hindi ko kanang kalmado ko ba nga di ko magnahan na. Bisag insa-insaray nga na. Kaya kanang bawa karon lang po ko nakasuway ngani ang gibati mo ng mga gaban nga inarte ko nun ngani nga nakay anxiety. Or mga panic attack di dyan na inerte. Kaya ako di na tujo Jadi po ko gusto na ako sakit ngay ngani kay di lalim.
Hindi guys, agang buhaton, nga kanang mandar na bitaw ka ng aradyong kamingaw. Maglingaw-lingaw ko. Magkuhan ko, tiktok-tiktok, masayaw, hindi. Nagkahaman po na guys, mundang na po tiktok. Ari na po ko sa kwarto, na po ko lang buhaton, mandar na po gang arang kamingaw, nga di masabtan. Yun na nga, ganiha, pag naman ha, di request, dito ko na itambay sa sopa. Dito nagkuhan ko, naglingaw-lingaw kay laay ko kay kang kauban, di po kadyo na sa historiador. Kuhan po na si dyan ay dyan pong gusto magsigla sa duwas dyan cellphone, di mo halos maka-istorya. Panagsara kayo magduwa na sa cellphone, di na siya pwede istoryahan ng kauban kay arang concentrate sa duwa, dyan man na ako. Ako ka-istorya, mag-create lang po ko gahang kalingawan nga di ko madagsang kamingaw, magkuhan ko, sayaw, tiktok nga na, bisag di ko dancer, basta ang paminaw, marag nalingaw ko. Kaso laman, humana po nag-tiktok, masudap ko sa kwarto, andar na po kamingaw, muna nga, di lalim, muna karon gabi na, mainim ko og kanang tambal. Wala gito guys, nagidahigda naman ko. Yung gawas ko, nikaon kay nakahanang na ako, mainim na akong tambal. Handa guys, sanang wala gadyo ko yung content ron. Pasensya na naman dyan, di may makagawas, handa di pa dyan ko tugtan. Ang gawas ay manuroy mentami, matumantabis ang isuon sa Antipulo. Hindi gusto ko kumadwentas Mantinlupa, kada ko isuon dito. Aray ko. Bikugan ko, aray. Aray. Diyan guys. Dagang salamat di ay sa kanang way undang sige tanaw sa akong vlog. Bisag way lamid. Haga po tanaw bisag nag-upload ra kong TikTok. Maghapon masiro mo nang pasalamat ko sa mga taong buutan nga na nisuporta na bisan pag wala may gahang mga videos nga na nag-upload na lamang kung sunod-sunod mga TikTok kay wala ko ika-content. Nja diripod ang trabaho routine balik-balik. Nja kuan karanay wala gid po koy maadjong content kasi sunod-sunod pud si doktora. Dahil si Jay ka ng check up sa online dyan kay ako mang messenger may gamiton sorry dahil sa check up kay wak man si Jay messenger mao na nga ang may tabo ang cellphone may magamit mao na di ko kalugar mag-film karong si Mana sunod si Jay na check up dyan labi nag-agdyan check up kuan kanang doktor sa psychiatrist day nasa check up sa doktor sa psychiatrist diya ka ng dugay sila mag-istorya diya natanggong po ko sa ijang kwarto ug mag-check up kaya ako may timaan sa ijang ipangingin sa doktor kay tiguang na ako yung kung tanong ko rin sa giingin sa doktor no na nga ang trabaho dari kuan multitasking mag-prepare og supplies diya kuan si doktora na check up ako yung kuan niya so to guys ma-share ako no ang mga pang-trabaho dati. Diyan guys, ano mo ko lang ka istorya. Mara to, diyan ang kauban sa tinig na to dito. Ang tanawag TV, ako dari kay di na pwede mag-film ko na yung TV kay mahadlo ko basig makapiriti. Diyan guys, mara to dagang salamat sa tanan-tanan. Diyan, bye-bye.